thank you so much. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ala. Naimbang na rabi ka na kayo amin na po. Hello? Nabartag kayo sa amin na. Saan? Nakabusog di ba kang lechon? Ay, nabsog kayo amin. Ayan. Umuna-una apo kablawan ni birthday celebrant tayo. Sir Efren de Vera. Manong Efren de Vera. Happy birthday po. Ayun na, birthday celebrant tayo apo. Ayan. Hi sir. Happy birthday po. Ayan. So, han nga siyak lang apo. Ilocano kayo dito apo? Right. Makataros kayo amin. Dabugbog kawan na. Ayan. Siyak apo ni Suleng. Ayan nga nagapo pa iti Ordaneta City. Han nga siyak lang apo ti ratoy nga agparagsak kada kayo. At dati kadwak apo nga may isa nga mangagas. Agpaypaysaw. Ayan ang pasalamat kami mat kini Colonel Miro. Ayan, nag-sponsor apo iti banda tayo at ngarabi. Yan, thank you so much, sir. Ayan, thank you so much. Palakpakan tayo man apo ni Colonel Miro. Ken kastamat, ngay kan tayo napigsa nga palakpak ni Manong Efren. Kaya nga palakpak apo, aglintag kilikili na bigat. Ayan. Akablawan ng mga nagkatay katarake ka nagkakapintas nga punong barangay. Ay, dagitig barangay captain tayo dito. Hello po, naimbag nga rabi. Dagitig barangay captain, kagawads, kin barangay tanod, bakad dapat dito. Alam nga mag. Municipal councilors tayo nga dati po ng Bangarabio. Ayan, so, kunang tatay, adati kadwak nga may nga mangagas. Dagiti ada bulo na dita. Ada lutog na. Ada kurad na. Mabalin na agasan na ito. Awitin niya po nung tawal yo. Isap-sapuyo kanya na. Maagasan na kayo. Ayan. At dati awit na apo nga may nga napintas. Nagpintas. Idi. Nasiksay. Idi manan Na-flawless. Nag-flawless. Kunang kasta iba na alawi ato iday. Ay, dilata. Ang jiro pa niya, iba na alaway. Ay, awan na dyan, ilaos. Hindi balay. Hindi atoy. Ayan, iparang ko kada kayo apo. Itinanglit. Naganglit pa kayo. Nabagsay. Naangtingit. Nabay. Kwatet. Panabagtit. Inatoy. Bagtit. Lukdet. Amin ta nga ako na. Nadalutit na magdatoy. Iparang ko kada kayo apo. Iti partner ko. Kin mabuybuya apo. Ijaya page nanti Suleng. Kin YouTube nanti Suleng. Parang ko kada kayo apo. Ni Ingen. Nakarkarumpak kalde. Ayan. Pasabatan naman apo. Di palakpak. Ayan. Alright. Ayan. Nagpindas na talaga nga partner ko. Una. Apay, hindi ka naman nagalas. Pang? Di kalman. Medyo di kalman kakasla na tig-anan. Ha? Kalting ko naman. Kalting nga, naguyaw kayo ba? Ako rin kayo lang. Nya, sasaw ka ang mga gamit ibagbagam. Sumanaw ka mal! Ako rin ka, ito naman si Mike. Data ni Apay an-anu dataw eh. Data nga Mike, tawag ta microphone. Microphone, an-anu karot dataw eh. Amin nga ibagam dita, rumwar di jay. Ay, dajay balay ti Gurabes. Hay! Ang balay ti Gurabis na ita. Kung nga data, kwadrado man na dapay tungkal na rapang-rapangan pa'y tadapan na. Han, titawag dita, speaker. Ay, ni Judy Benicia. Judy Benicia nga. Dati nga house speaker day jay. Apay ang ortayawat awa mo kinya dati microphone. Data tapno amin nga ibagam rumor di jay. Ijay amin nga ibaga dito rumwar ijay. Wow. Ay sulengan lang siya ti lukulukum pati dagito agbibuya lukulukumaw. Han, pagsawam data pagsawam. Ay, napala. Apaya, Pagsawam ko na tanong nagsawag ti Dagos na tinanong na. ay napo literal mo dahil bagbagam. Agsaw ka ditoy, mangag mo di jay. Kas jay. Agsaw ka rumor jay. Amin nga ibaga dito rumwar ijay. Kuan, padasag. Sige, padasag. Lechon manok. Ay apaya, nakukum dito. Radyo lechon manok tungang. Ay nauray matay kawan ti rumor dito. Kung kulam lang, tanong makauna ka. Awan, umay ka dito yan. Okay, bagamat amin ay baga dito rumor ito, iti tumawat akit iti lechon manok. Ay naingin ti kunak amin nga ibagam dita. Mangag dita ka pumigsa. Iso ati ibagam. Rumor ko na mo, talo din mawat akit balitok, may tut nang araw. Hadi lang.
Ayan, kablawat na karugsudan ingin. Sige, kumablaaw tayo Kumuna, ginyadan. gore ka, kablawang ba't ano Manong Manong. Efren de Vera. Ayan, happy birthday Manong Efren de Vera. Salamat apo ti panangimbitaryo iti suling daos ban. Dito'y napintas nga lugaryo. Right. Kat kasta apo ti panangimbitaryo ti suling daos ban nakatipidak ti 90 pesos. 90 pesos natipid mo. Well, Abaya, ne di sangapulo innapoy. Innapoy. Adapay 80. 80. Giniling 40. Ginilay. Nitultulang 40 o 40. 90 pesos tungang. Oy, nangangkapay ti karne baka. Ay, ang nangan. Apaya ka may. Insupot ko. Adela. Agsusupot ka magay. Oy, ingay. Apaya. Kablawang dagituyin ni O Hamong. sige, kumablaaw ako. Amang ti bisita ni Sir Efren. Oo. Na dati iso na nga counselor. Ay, Kaya, former pili. counselor ni Manong Efren. Nang tataag ngayangay ulit. Ay, ngayangay ulit. O sige. So, dati bisita tayo dagiti barangay captain. Barangay captain. Kin dagiti kagawas, dapat ti municipal councilors at nagtadamin. So, kablaawak iso tagaraw. Wan, kablaawak. Alay. Naimbag nga rabi eh. Nagpasikmaut. May katinya kaya mo nga kablaaw nga isuleng. Nayunam. Nayuna. Wow. Alay. Naimbag nga rabi eh. Naimbag nga rabi eh. Inulit mo lang ingay. At least ni nayuna. Katidugag. Katid dugal. Wow. Alay. Naimbag! Narabi eh, kada kayo amin abaw! Agbugbog ka mo, nagatidug maut. O kakatidugam ko lang di kinatidug ka. Madi sa balyan ta nagalas pilpilis supon na maut. English. English. Wow. Alay. Sapasap Oh, alay, English. To our very energetic barangay captain Wow. and also to our barangay officials. Ayan Chicks! Oy, inyati chicks. May dagi din tababalasang ijay. Chicks tawag Wow. na. Chicklets! Inyati chiclet. Dagita ni ubeng. Chiclet. Chickalais! Ay, lalakay na kita. One. Chickets! Babakal. One. Chikogs! Inyata chikog. O kano tayo nailawan nga masikog di kablawa mo tadamo dayaw na. Sabagay, chikog. To all assorted people! Oy! Apay na assorted people, apay kindi biskwit nga assorted. Ni apay assorted, apay hindi kong biskuit lang assorted suling, apay di kakikitaan ni kita maa. Ada ubeng, ada balasang, ada baro, ada lakay, ada bakit, ada kubo, ada kyat. Good evening. Assorted. Adit Akas day tayo in kablao nga English, assorted. Ilocano. Ilocano. Wow. Na istrikto ka launay mo't sulay, alay, Ilocano nga kablao. Wow. Alay, naimba, garabi, kada kayo amin apo, gagayam kang kakapsat. Na, kakapsa na kami amin Ay tayo. ha, napay kakapsat kayo, tanong kakapsat kayo, kumaapay takong ni inang kaw. Ay, sukal. Ikatam da kita kakapsat. O alay, naimba, garabi, kada kayo amin apo, gagayam. Gagayam na kami amin tayo. Han, Ang mag-anti katam di gagayam. naimba, garabi, kada kayo amin apaw. Yapo ra jilangay, tawan di tayo, ikatam ni apaw. Naimba, garabi, kada kayo amin. Amen, lalpas ka naglualaw. Hampay. O di, ikatam ta amen. Naimba, garabi, yo. Yo, iso lalaang, kasano si kadwa na nga eh. Ikatam di yaw. Naimba, garabi. Ang mumingin nga bidak tala na naliduman. Ikatam tarabe. Ikatuman, garabi. Wow. Naimba. Ay, kahit na lang ang mouth. Naimbag kami amin dito. Ano, dasak imi kumara di kami ospital. Ikatam ta naimbag. Ikatuman, ginaimbagaw. Wow. O, dato yung tikong kunako nga, bagbaga mga agason, ikatu ginaimbag. Ikatu. O, alay, kita, Wop! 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 Ay! Nagbastos ka ingay. Apay tabastos na kunam. Yug mo sa inyo. Kablao nga sinyas di jay. Sinyas na jay. Weng, Ang kablao. punatarusan. Kailan pa mo may paikat amin nga kablao ko, di ko mablawak ti sinyas. Ipatarus mo. Uy, ganam dati may ko, tayo patarus ko, kita, Good! Nya tatagod. Apay ta naging nagam lang. Ay na, kasta nga talaga no, nagshikans kayo di may sa tao, good day jay. Lalo ka masangwanan ti kampanya, na good ti kakandidato no makishikans da, kas Wow, jay. wow. Nalinis ti panagpuspuso da. Wow, pay saw. Evening! Evening. Ay na, kinalumam lang tamatam. Alay po tamatam no, di nga nasa ingat tungang. Ladies! Hoy! Apay ta niyug-yug mau. Kadamagang madagita babae, ladies na kita, natadol na kita. Natadol. And gentlemen! Nadatangay. Kadamagang madagita kakapitan, gentlemen na kita. Atitog na kita. Oh, speaking of masangwanan. Nasuling. Ay na, nabayagak tilubungan tatala nakakita tao nga talok pangal na. Hoy, ingin, duduwa ta, ipangal ti tao. Talo ti pangal ta dato ni tuwa nga nagabay. Maywan. Talok pangal ta. Kasano nga talo pangal Ne ta kita, pangalwan, pangalto, pangalbon. Nalawa mo pangawidan na dato Ne yan. nagado nga susuunom angkel kapas pay. Ang akapas day ta. Napay
apaya. Uban. Aya ko na ano kapas, apay nag-cute lang to, nag-imar nga ibala palsi ito. May katiingay. Alay garo, Apaya. kaskas di nga. Kung masidagta, bisitaon ta suda amin. Sige, bisitaon tayo suda. Rugyanan ta ditoy, nagpakpakas ta jay. Durayan lang nga naka-confine, bisitaon ta suda. Ako rin kakablawa man pa'y dagitoy kwa kay ayak siya si iti. Inya nga chapter kayo. Pulo chapter, pulo ulo. Paglayap na ka, basta sa ulo na. Sige, iyarig tayo suda. Ingeng! Dagito'y barangay captain tayo. dagito'y Barangay pinasay. captain amin dagitoy sir. Barangay captain amin dagitoy. Awan na ilaw ka barangay Ayan, kagawad. Okay. Ito yan. Sige. Iyarig mo isuda, iti klase ti arak. Klase ti arak, syempre rugyanan takinyanan ni sir. Jen inumanda Alfonso. Alfonso. Emperador. Emperador. Datoy mo 2x2. Ubay tao. Yudita datoy. Yan. 4x4. 4x4. San Miglay. San Miglay. San Mig Apple. San Mig Apple. Pilpilsen. Red Horse. Red Horse. Wine. Yan Wine. natin inumom sir. Why nagpaiso? Wine. Carlo Rose. Wow. Tapos datoy kaguri ka din nagsosyal. Yan data. Aguri ka. Di pangmayaman. Na? VSOP. Day Jaya. Dato yan. Tapos, ayan na ito yung naudi na tayo. Dati nilas. Yan Ang data. mundo niya dito yung arak. Inya datang arak. Syuktong. Panglakay. Inyamatan. Arak na kita agrigla. Dito'y tamaw. Hindi nga banta, dito yung mga banta. Ang kagkamkamali, baka mapankakin ni birthday celebrate Dito yung mga tingala tayo dyan dulo. Sige. Klase iti agas. Klase ti agas. Siyempre kini sir, may pinamik. May pinamig. Alaksan. Alaksan. Dayatab. Diatabs. Lomotil. Biogise. Biogise. Tapos na dyan Alaksan FR. Alaksan FR. Tapos na dyan may isang Bioflow. Bioflow. Tapos na ito yung kaguray ka. Yeah. Amoxicillin. Amoxicillin. Tapos nato yung nilas. Nya manaw. Viagra. Nya di ba yung ingay? Uy, pampatangkan. Namukat ni Viagra sa rubos. Sumaray. Dito yung mga part. Klase iti billet. Klase ti billet. Siyempre nato yung panal. Panal. Billit balay. Billit balay. Billit tulog. Tapos parot. Parot. Tapos lovebird. Lovebird. Tapos dato nilas. Nya data. Salaksak. Abay ta sa laksa. Sadya kwak ngayon kwak kung kulang na tirabe. Kata matay. Kano at matay. Dito yung matning nga part. Dito eh. nga part. Klase iti shell. Wow, klase ti shell. Mayat sa dito Klase natin ni sir nga ito kuha ko rin ka. Tiram. Tiram. Tapos scallop. Benag. Badnag. Ledtag. Lagdag. Lidtangan. Ligdaman. Pisukol nga jayan. Bilam. Kapo. Kapo. Tapos last natin Nya nga raw. Piruruko. Abay ta pirukaw. Kaya malapsaran nga jigit kalsada nun alpas ti tudok ibat mo pa Makarurod ka na. Ito yung mga pay. Klase Klase. iti sakit. Wow! Klase ti sakit dito tayo. Klase ti sakit. Di kini madam, aguri ka, heart attack. Wow! Diabetes. Tapos, datoy, myoma. Colon cancer. Cancer. Gallbladder. Gallbladder. Tapos, last ni madam, Nya nga raw. gagdel. Ano pala? Ano daw? Dito yung mga banda. Ayan, TV Hero, iti, alupangal na. Klase. Klase iti ruot. Wow, klase ti ruot nato galot-galot. Bermuda. Tapos barsanga. Para sa Maramais. maramais. Marakamuti. Marakamutay. Tapos last. Nya data. Amuno niya dati nga ruot. Amaw. Kallikod. Agas nagsubi-subi. Ay, alas ganyan subi-subi anak. Dito yung mga part. Klase iti nangato natayag nga kayaw. Nangato nga kayo. Wow. Siyempre ni Madam Nara. Nara. Milina. Pilina. Tapos tatoy Akasha. Wow, kapyat ti 300 years. Tapos tatoy Aguray ka. Tamortes. Damortes. Tapos tatoy ngay kukwa. Mangga. Mangga. Tapos daytoy Aguray ka. Tapilyo kapipintlasan. Nara. Nara man na nara. Tapos last tatoy ni. Among tatoy. Nya data. Bangar. Apay ka pa nga. Aja nga nagsabong kagat tabal. Dito ikaw.
dito ay. Klase Ite. chinilas. Wow, klase ti Chanel. Siyempre ni Sir, agi-inang-ina. Havaiana. Havaianas. Wow. Tapos Ipanema. Ipanema. Dato yung Sandugo. Sandugo. Tapos dato yung last. Inyadata. Suikos. Abay na swingaw. Kaya ngay pang CR nga kayo nga chinilas. Di ba ibabat ti talong araw daw ngay kang tubo uong na. Adi bakit, Las? Di ba ay dito yung last yung dumpat. Dito yung tamag. Klase iti luto iti karne ti baboy. Luto ti karne ti baboy. Siyempre datoy, pambansang ulam ng Pilipinas. Pagbansang ulam ng Pilipinas. Well, Kanya. igado. Igado. Datoy, sidaan ti kwa at kubit na. Sila tadakubit na. Well, Sinigang. sinigang. Tapos giniling. Giniling. Tapos dati ni itag. Apay ka di itang. Ali karne ti guro nga di pinuro. Dikikisal. Dapat dyan. At dapat guri kang sukatak sandal ko. Abay, Ay si Karot ko tumabisin betal. Ala. Madinsang. Kaslak sa magkabalyo. Ang lang Astronauta betal. Sige, ita ka mabang kasursuram isudat jay. Sige garaw, mapanaki dyan Kita ay klase ti kwa ato ingay. Lugan. Klase ti lugan, inya data. Datoy na nakablong alakay. Yang lugan datoy. Abore ka data ngay kwa. Ay yuning data nagyot nga lakay. Iyo di kato, dito, hindi ko yan nga nakablak. Montero. Hey, huri kayo ingay. Paya. Ang hindi natotong obispaw. Nakakita matatuktok na baka ito paglandingan tiroplano. Uncle, nagmayaman kayo. Tapay. Sa Montinarita Airport, hello po. Naimbag na ragin. Dato'y nagpasingala kay dato'y nag-cute manaw. Hindi natin ang klaseng lugan ingay. Honda Civic. Honda Civic. Ate ngayon ni Sir, nga anay, kas na dinilpatan tibaka ni Bukma. Ford. Ate ngayon ni Sir, Hammer. Tapos lahat kinakutungan. ako rin ka, napanag ginakutong na lang. Kay kayak ko na ita. Tiltilong ni ka. Ay, kagawad! Ay kagawan Ako tayo ka. kagawad, oy. Ay, ayusin ka to, ilipakin na na to. Napintas mo ti bagak kinyana. Ina nga klase nga lugan na po kagawad. Pasagad. Pasagad mo ka no. Dito'y banger. Klase, iti sabong. Sabong, sige. Sabong. Na dati nga sabong ingay. Jai. Ate na iti pagkikiripan. Yan, sampagita. Uncle, sa pagita, ang kagdumdumog, malsok sa barugong mau. Tapos data may isa. Ay, nila na, oy. Bugimbilya. Bugimbilya, di may isa. Sunflower. Sunflower, nas. Data. Wow. Sabong tibangar. Sabog kibangar ka no, Walang tampol. Oh, may katuyal. Aguray ka, pendak pa na isuo. Ayan, so this time nga po, agartista kami ni Ingen. Panahon tata po iti kampanya. Ayan, syempre, mabalin siguro ti ang kampanya, talalpasan ti, tawag na di jay. Ti proklamasyon. Ayan, so, hanyo lilipatan na po tinalain na po kinaanos ni Manong Efren de Vera, hanyo lilipatan. Tata, ipakita na kanya tayo ni Ingin apo no kasanumot iti istorya ti biyag na nga lumaban mo iti politika ni Ingin ide. When umayak ko, nadata ako. May katuyag. Ayan. Kataingin, napukaw ti COVID. When napukaw ti kubig ka po dato eleksyon. Wow. Sinapsapan Iso ako ti ba? agas na di dala yung sapsapa gamin ti eleksyon. Ano na sapsapa nga napukaw ti animal nga kubig. Kataingin. Apaya. Siyempre, balitak na talaga lumaban ka kano ide. Hana nga limaban, tano limaban, anak suleng, tugul-tugulan na. Nagtaray ka. Ay, hindi mo kahit itumaray suleng, mabanuga. Nagnayangay ka. Wen, nagnayangay. Nagnayangay ka, idi akas politiko mag. Wen, pinadas ko mo't hindi tinakisalisal ti politikaw. O talaga? Kung wen, mayamot si ka, pinadas ko. Sige, Manggarod, pakita man ka na kami dito, iti, Ite. mas dumawat ka, suporta kas dyan. Ay, kas pangarigan meeting ti aban si Daytaw. Wan, meeting ti Ay, Abansi. kulak-lakaut lang adataw. Dagito'y apo, mga yat apo, kalagbalbalak, nga sumali iti politikaw. Denggan nyo dati kung isa ulo yaw, makasursuro kayo. Mangabak kayo. Mangabak da. Mangabak na dito. Sige.
Kas pangarigan ingay. Kas pangarigan. Lumaban ka akas mayor. Ay, hindi kaya ti Mayor. Apa ya? Ay, no, lumaban na ti Mayor dito, sigurado atingon na ni Mayor da. Wal, sige, presidente lang. Ay, hindi kaya mo ti Presidente. Nya karon ti tarayam. Vice Captain. Adagat vice captain Kaya na. pa'y tawan nga ko ng suleng, ni kita. No, ti Presidente, akong na ti may sa bansa, at Vice na. Vice president. Well, no, ti Governor, kat akong na ti may sa probinsya, at damot Vice na. Vice governor. Well, Oh. no, iti Mayor, akong na ti may sa ile, at datamot ti Mayor na, ay Vice Mayor na. O, kati Kapitan, akong na ti may sa barangay, at damot Vice na. Ayun, vice kapitan. Sigurod ka siguro. Adda, Alay, padasag siya, ti lumaban. Sige. Kas pangarigan. Meeting daban si dayto. Ay, meeting taban si daytoy nagaduda. Ipakita ti agenda. Kas kada. Ay, tagiti plataforma. Plataforma kinyada. O, sige, padasag. Sige, siyak ti tagaparang. O, sige, MC ka ah. Siyak ti MC. Kas pangarigan, meeting taban si daytoy. Duling ka. Naimbag, kinagasat nga rabitay kadang tayo amin apo, arat tayo ti maysa, nga nagagat, na anos, na saririt. Nyapay nga ta. Na din masipag ti Tagalog. Na anos, nagagat. Iparang ko kada kayo apo, diinge, pasabatan tayo apo, inabara nga, sipat-sipat. Ay, aguray ka! Kunak ka sa isayatap, papasabatan, tinagado ka sip-sipat, di pa limlim tagtirupak. Nyakar ti baka ngay. Palakpak ko na ma! Ay, palakpak. Pasabatan tayo apo, tinabara nga palakpak. Ni, inge! Katindong ka. Bayat. Salamat Suleng, tinapintas na panang iparang mo kinyak. Maragsa ka lang kagayom, kang kakapsat, nga adatoy kayo, tatangan na tipon-tipon, nga naumong akas na rumpet nga bunubon. Makita ma, adatuyak sa nguyo, tawanak di talikod yaw. Pay suma. Adatuyak ka nakatader, nasa anak ka nakatugaw. Ang pay suma na. Adatuyan day tinumutibiyang may dumaudawat, itinananay nga ayat kong tulong yaw. Katlo siyak to, kat may tandudo, kat agbalay kita itinumutibiyang. Nalakak, tulaan nga sigan, kanalakak nga ito, tipagsayatan, titumunggal may isa. Makita ma, katlo siyak to, kat mapagpagasatan. Makikita yun, na kita nagdadakal, kanagangato nga pambantay. Ipabuldoser ko! Hoy, datakan. Madi nga mabalin mo nga ibabuldoser data. Amon da kita nga babantay. Sarapa tayo ti bagyo da kita. Taigabur ko, jibay-bay, ta amin nga labas kat sumangat. Sa tayo mataglangaw eh. Ganda kita street light na makikita yaw, ipaigdop ko. Hoy! Apay nga, dahang nasingot sa dalanan ti tao. Nasukatak ti Christmas light, ano Christmas nga inaldaw. Naglain ka nga talaga. Ganda kita kalkalsada nga daldalanin nyo, ipara daw. Hoy, nagpintas si nagdalanan tayo niya. Ispalto nga diretsaw. Nasukatak ti spalto nga pagatsikat, tanadayo ti padalis na gito sa rimulyo nga ubeng. Naglain ka nga talaga. Ganda kita dagdagayo nga taltalunan nyo, ipasimintok. Hoy, Na pagbilagan ti irik kan maes. hoy, aktal na kaingay. Apaya. Ipasimintom. Wow. Pagmulaan mi ngay. Nay kadamo iro yo di so pagmulaan nyo, so paglaupan nyo. Adayo ti layos no kasjay. Kanamin nga babae, tipon-tipunog urnong tay kabil ko ti may nga isla. Hoy, kadwa ki jay. Wan, tano babaklalaeng tiag numar dagitoy lalaki. Awan sa banan. Kat garod gagayam kan kakabsat, na ibagakon dagiti nagpipintas na plataporma. Daw-dawat garod tinananay nga panagbubuto yaw. Hang! Panagbubutos! Ang butaw! In general day Giant Suleng. Ah. Talo siya tukat agbalay amin to nga kiddaw yo, uki. Hang! Okay nga, nagtangkamal. Hingkas tak tayo makni uki, approve. Ha, ante pa nang ipagamita. Okay. Te Bisaya kanya maramida nga eh. Okay. Okay. Gat garod gagayam kan kakabsat, sapay na kumata napsog kayo dagito yung sagana mi nga makan. Wow, siya. Kan madamdama apaw, pagkukulogan tayo ti bingo, dagito lang ti baka. Tumawat naman ti partner ta ingay. Ay wen dumawat at ti partner ta. Tumawat Kag bumulot kami man ti may isang barong nga kansunan mi apo. Ay, Ay dayjay. Ay, Ay ano po? natoy. Yaso kanunay! Intangaldan! Ang tangal na dyan tulangal. Bumulot ta ti kwa ti kansunan ta. Dumawat kami manapot ti may isang na guwapaw. Guwapo. Ura nga guwapaw, duray niya tan. Mabalin apo ti baro nga digos, baro nga kugit. Ay, at nakakita ako. Ay, yata. Agurik. Mati datoy, matay ti parparyana.
Nalaka mga maruspingge. Di tangay tayo nga kuha. Ay ni sir nga naka-blue, ay natayag, ginagwapo. Siguro, ay hindi kagawad. Ayan, kagawad, mabaling nga kansyonan da kajiting nga. Nagatuin kagawad no talaga nga. Mabaling nga kansyonan da kajiting nga kagawad. Dajay laptan. Tan makatuin sir. Aguray ka. Makang kuya, takansyonan da ka. Kasta ati lalaki. Ayan. Ay, ang uncle ni Colonel Kano dayto. Ayan. Alwa daw baka maputukan ka. Inyamot nun dati na iguyog konsuleng. Abaya. Kasla mo nakalputan nga lawlawa. Agpukutol. Baka Ay, di mo nakita. makita ti dalan mo. Nung naango mo di palanitan. Ay, tagadtoy. Uncle Kano ni Colonel ay ito'y suleng. Ay, uncle. Hello, uncle. Ay, magarabiyaw. Bagarabi imot. Yanagan nyo, uncle. Jacinto. Dito ka. Dito kang ka, Jacinto Jacinto. dato yan. Wan. Mano titawon mo ng Jacinto? 69. Wow, pinaubo. Ay, ahan! Una na, nagsikyaw lang. Eh. 59. Ay, 59. At balak mo nga sa 60. Sumba. Si Dugan. At asawa ng kalasintaw. Ay, baro. Oh! Ang birbiro. Nanipod iti ang kapay nga nagkukuang kapay nakaasawa. Ay, awan talaga, baro na ina, nabaakan dato lakayan. Kasi nagmagunaw tilubungan. May ang kalasinto, intulubigat sa baong tagrieng. Abaya! Agtudo ti ukay. Agsipaw ka. Inyang oras pa nagringan. Alas 6 nubigat. Oh, ang tamad kang. Inya mo dato yun. Kaya mo tay biro kang kamot ti balasang nga bakaot. Mabali. O sige, sakpay nga matay di aso me. Ipasawa. O tatay, ingay. Ay. Agay-ayam tayo ni Uncle Jacinto. Wan. Okay, kailangan man sa kiyaw. At sa kiyaw. Turtog. Yan sa kiyaw. Turog. Turog. Ay na. Ay yan, titawag jay ko, ang tungro. Agtungro. As na manok dato, ang tungro. Agpangok ko naman. Ang pangok maganda yung Sige, kasto ang kalde kwajik ay ayam tayo. Wow. Agkansyon kami ni Antisuling ti Ilocano song. Tapos aming nga igaman na taparte ti bagbagim isumot ti galam kinya. No nya tinaramid na tabagbagim isumot aramidom kinya. Mangrugi ti ulong agpapababang agpapababang. Mayan na tao. Nataro sa mangkal, manipot ulong agpapababang Maya. Itaya na mo, maya nga karuba dato ama nagpadigo. Talaga eh, kasi na ba siya ikiyan na. Itaya naman. Ready kan? Uwan ka daw, palaban natin. Palakpakan tayo man ang kalasinto, apaw. Emilio Jacinto, atang-atao. Ang kalasintaw, no niya, tinigamang kanya, igamam kinihingain, mayan ka. Parehas kayo malaw. Wey, nainakas na si Kapay Lugi. Ang damo lang kasi nata. Wan, ang kamatanagan, parehas na nga ukulan. Tinigamang na ulo, igamam mo di ulo na. Wan. Yung ulo ng Siyak ti mga igam ka ulo. Tapos, ikaram pa yung ulo, kasjay. O kasi kaman no dati ulo-ulo. Kanya nga rin tinapot ko kanya mang kaliso, apot ang kanya na. Nariga mga katungtong lang. Nagwapo ka mat ang kalasinto nga madatultulan mo. Alay, sige, dato ilang ka. Lukasan nung inaramay, isundi pa nagaramit mo. Nataro sa mangkal. Ay na, nagriga mga makaawa dati lakay. Dito yung kaman ang kalasinto. Dito. Kanan niyo. Ditoy. Kita ka. No inya tinarabit ni Suleng tabagbagin. Isumot aramidom kanya. Naitutok ko, awan may pambar mo. Tinulang mo Ay na po, masapol pa lang itutok ka di speaker ang kalasinto. Alay, dato yan. Sige, Mansaw. Maestro Mansoy, gamang di makangkal. Salamat ka. Napanap na pa siya, itibak lang. Napanap na pa siya, itibak lang.
datuya. Ay adatan. Kailan naman tatagano datugaw ko ba? Kas pangarigan ang kalasin to datoy ti palay may. Umay ka agarem. Tapos dagitoy bisitas may kun dagiti tauhan may. Syakot na ito nanay na. Kas parigan umay na kinarem. Tatanggal. Ready kan? Sakti kita yun, syakat. Ready kan? Nagtatadamon ti kita na kinya kas lana mo tay lablabusan. Kursunada na ka talaga ingay. Nyamo nila kaya sinton na utog mo takarkarmam. Dati yan. Kasi... Joke lang aja. Dati yan. Naguray ka suling! Apa yan? Nyamo dati may agaran ti balayan. Apa yan? Ay na, natulnog na tao. Apa yan ka na? Sumursurot ti protocol, tingipon na. Naka-social distancing. Wayne. Nay, nag-iwan-iko naman ang kalasin tao. Ay, made. Da social distancing na nga talaga. Dati yan. Inigamak ulo ay mababainan. Inigamak ulo. Ay! Pigsamo na lang. Uri lang mawagwag di buok ko ma. Nasobra. Apay nga, tapan na magkinitusan. Nasobramot ang girl. Nina nga. Tapay pa na talimag. May di po gis na. Ang mula unang kitap-tapisan na kasilang niya. Inig ko na lang ang kalasin ko di kansyon. Inig ka makulo. Apay nga, tapan nagpinapispisa na pamumulong magkatuktok ka. Ang mula. Apay bagam! Awan. Awan yung bagak. Naglastog dating ngalakay. Awan yung bagak. Dato yan. Inig ka makulo. Apan na may sagunlaw. Abay yan. Na. Nimbagam ka no. Awan yung bagak. Dinangag buko ma. Danangagbaw. Awan. Lastog. Ulbot mo ng kalasin to, maminsampay, parusukak tarupam. Ay, awan tirusok tirupa. Dipindi no, mamati ka. Nagpas ti ulo. Inyati babati ulo. Babati ulo ti. Ulo. Inya mo ng kalasin to. Ay na, 59 mo, nagsasanga taurumog mo. Di ka pa'y amo party bagbagem. Inyati babati ulo. Napayag. Lapayag. Oo, mabalin mo. Mabalin mo. Lapayag. Pinatagil lapayag mong kal. O yung niya ditadad dyan. Condense. Datoy ko. Kalangakang. Karudo man angkel tasina dati condense mo. Go. Ini ka maglapayag ay mamapaina. Ini ka maglapayag ay mamapaina. Kuya. Apan naman lapigusan. Nilapigos mo man iging mouth. Kita ganin na sila makiging. Ay nasilaw ka no takwam. Sapay agpambar. Napintas ka no karong taritos mo. Namutak takawon Alay, maestro. Ini ka maglapayag. Mura na. Gusto na. Ini ka maglapayag ay mababaina. Pagaya mo ba? Sapay gumaramping ang alakayan. Nga ulit. Kapan nalapigusan sa anak ulukan. Hindi sumarno tilapayag. Niya tatoy. Mamiss ko kasi yung mga lalaking ganito. Niya tatoy. Munggi. Muging. Muging. Ini gamak muging ay mababaina. Ay, miski make up na. Ang pula unay. Di bali balusang ka sakmang il dito. Ang mula unay. Hindi ka saan mo kinaramid kasi taramidam. Wow. Ini ka makmuging kuna nagaraw. Gamgan na! No, kasaan no kinaramid kinyam kasi mataramidam kiningigay. Sublay. Ini ka makmuging kuna na. kaya kayo kapayag. Ini ka makmuging. Aw! Kaya. Tiniplak. Kapay di ka kikita. Laban na kiniplak. Ang karaw, nagulang kita. Yung sa manumugay. Nyati babati mugeng. Agong. Nay nagimar pa'y tatagong mo angkel. Pambansang ilong, Duterte. Nagimar mo lakit, pa nakakupit tagong mo. Kasla palatang tinyog. Bastos kayo, yay. Ganyan ka ang Pinoy. Ay, pag Pinoy, wan. Nagimar garot nito yung aside, kasla palatang tinyog. Sige, bangir. Bangir. Ay, nakala na patlob nga, kasla na patlob nga pala. Dato yan. Agong. Agong. Inigamak Agong.
Aguray ka man, aguray. Nagangsag! Nagansag mo ganda eh. Akang ka nagpauyoy niya. Maday. Antay punasan ta, nagangsag mo. Guray ka tapunasan ta. Punasan ta. Punasan. Abay nga nang ipunasan. Mabalinaw. Sige din. Guys. Hinigamat agong ang atutong ko. Hinigamat agong Ang atutong ko. Hinigamat agong mula. Kaya mo sa mo bang kaya nga gawin niya pang bilya 6. Hinigamat agong kulala. Kaya tayo ka pa ayayat. Hinigamat agong Ay mababain. tuna. Sa paikot tuna. Kaya mo mga buy-buyaan. Aan kay puton nito ka. Ipaturay ko mo tangagangos. Inya, tiba pati agong. Timid. Timid. Hinigamat timid. Ay mababain. Hinigamat timid. Ay mababainan. Hinigamat timid. Tuna na. Kaya tayo ka pa ayayat. Hinigamat timid. Ay mababainan. Inya, tiba pati timid. Tingin. Tumakder kayo. Tengah. Hinigamat Ay mababain. Hinigamat Ay! Grabe ka mga mangbakil na, guys. Kapay agulog. Tata, nakita di bungang ipon na dinagalag. Kas na Dracula, duduman. Vampira! Ay, chumanseng! Nautog ka masintaw. Tengah. Hinigamak Tengah kulala. Kaya tayo ka pa ayayat. Hinigamat tengah. ay mababain na. Nyati babati tengel. Kili-kili. Kili-kili nga, mading mo tanaparukaw. Ay! Asinto! Nadaanan mo dati pagbibiyag tubing. Asinto, agpili ka. Ay na kaya mo. Petroleum jelly, wino tire black. Ano kaya mo? Awan. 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 Napili ka mat, kasla si kapay lugi. Alata, asinto, denggenak akal, denggenak. Noon niya, tinaramid ko kasi, kaya pa nagaramid mga kasi, no kasanok ngayon na prusan, kas pangarigan, ipauyas ko, ipauyas mo mat, kas jaya. Delikado ka nun. Awan, ang delikado ato. Alay, sige. Ano na? Madanog na. Nagkutong ka, nakangadanugan ni Ingay. Awan, nasimpat ni Ingay. Inigama paruko ay mababain na. Inigama paruko. Malay, at yun yung kasi ko na inapot ko di bangin. Madi apot ginamit ko kasi na eh. Apa mo pinapispisan. Apot tao. Basta. Inigama paruko muna na. Kaya Tayo ka pa ayayatan. Hinigamat parukong. Kana. Hindi ka awang karga na. Awang karga na ingay. Itikunam. Oh, yak dati karga na data. Inya karga na ata ingay. Na? Inya karga na. Foam. Oh, inya sumarunod. Yati sumaruno ti parukong. Kili-kili. Kili-kili talaga ipapilin na. Ipapili mo data ni Rusok. Ay, nalipat natin. Inungwat. Inungwak barukong. Sige. Sa angkal, tayong tabarukong mo. Inungwak barukong. Ay mababay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na, uri lang limitan. Inambunan. Nay, uray mo lang natil mong data may isang ang ipon mo. Tal-talang. Alay, sige. Nya sumarno ti barukong. Data ni Rusok. Rusok. Hinigamak Rusok.
pasok. Pusog. Pusog pa yan. Pusog pa yung Pusog. Kita man ta pusog mo asintaw. Na! Nyamot to, nagadungay sa kibok mo, manipay. Nagimar yung pusog na, dabuntok na. Nagrabaw. Mayan. Nagimar, at nagaraya na. Inyamot to, lakay asintaw. Nagadungay tugo mo, datapay tawid mo nga daga. Ibagam kinitatang mo, tapati tuluan na lubigata. Oh, darat. Nidataw yung pusog. Pusog. Inigang. Sanay. Pakas kayo na, iti pa nagigam mo, papinggo. Inigang pusog. Ay mababaina. Inigang pusog. Ay mababaina. Inigang pusog. Kula na. Nanganin ay ayate. Inigang pusog. Ay mababaina. Inyag ti babati pusog. Pusog. Pusong, ay nati pusong mo. Pusong, ay sus, may sadangan lang. Ay, madanong ko dato yung patultulang. Pinapatol-tulang nga eh. Pusong, ay sus, ay na po. Alidam, Ay, yung batime. Yung saluko, na? Ay, yung saluko, yung saluko mo yung tididingyaw. Itangal ko mati utot. Alay, sige. Pusong, dati mo ti pusong ko ni batok ti butones. Inigamak. Ay, natatipos mo. Baka sa bali malipak ka. Naapoy na. Nagaramay lawlawa. Inigamak pusong. Ay, akal lo alaw. Inigamak pusong. Ay, akal Sabay pa natin pa. Inigamak pusong. Una na. Ay, akal Sabi ko ka, payay-ayat. Inigamak pusong. Ay, mababaina. Tapay pa. Imara na mo, ti bitog na bitog yan, ti buksit ka. Oh. Dataan. Dato yan. Siyempre, Ay, nadanong ko na sus. Salida. Ay na po. Ay, tatala nga po makapot tituge. Alay, dato yan. Ingay! Mm. Hana makibiyangan si kailangan duwa. Oh, sige. Tangko kaya makaigam kay ang tatag. Ang tatag dato yung winubakatangan ti saka. Kasge mo mut ani. Nakunayang kaslang. Wayaan mut kasta. Nakunayang. Nay nga mag isumo lang nga di ka makasasawa ta kalasini mo gayam. Daran. Hindi ka magjayti. Ako na ilaya mo lang Laya mut ko lang. Patal-talamang ka lang. Padato. Enigamak jayti. Mapagkal ko dato eh. Enigamak Patuloy ko dyan pila. Inigama dyan. Ay! Yan nakarawang. Awan, itlog mo lang. Itlog mo lang. Dakkel basay. Kasi like itlog ti Banyas. Kala iklog ka no ti Banyas, anibal ka. Gamitin ako mga banyasan. Ayan, palakpakan tayo man ang kalasin to hapo. Kaya palakpakan tayo man. Itulog tayo ni. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kinang kalasin to. Tayo tulod ni. Dagiti mga yat nga makipagtulod apo, iti kayo lang likod. Tulog Tayo tulod na kayo. Nalasin po. Ay, raboy talaga sa patabot na gubingkang ko. Ay, nasin to. Sabay lang kumatangtal na kante na kay Karia. Ay, asin to. Ay, hindi ko maglago sa karamdaman. Ay, nasumabat. Nasumabat. Ay, nasumabat ka. Ayan, thank you so much, Uncle. Ayan! At apo ti mo na nga pabuya miniingin. At kay apo ti second set me kay apo nga gawawid. Wait, tati mabuya yung apo, kas na halo-halo, umununog, umimimas, rumabrabi, pumimpintas. Naimbag, garabi ka na kayo amin apo, ngawan tilabas na. Palakpakan ti miniingin Kas apo. tawad ng tisuling. Ayan, naimbag harabi ti amin apo.